Ezekiel 33. Giingnan ako sa Ginoo, tawo, sutihi ang imong katawhan nga sa dihang kastiguhon ko na ang inyong nasod, pinagi sa espada, magpili silag usa kanila nga mo'y ilang himuong magbalantay. Inigkakita niya nga nagkaduol na ang kaaway, kinahanglan nga patingugon niya ang trumpeta agig pasidaan sa katawhan. Kadtong makadungog sa trumpeta ug dili manumbaling sa maong pasidaan ug unya patyon siya, isipon nga tinuyuan niya ang iyang kamatayon. Kay kun namati pa siya, makaikyas unta siya. Apan kun ang magbalantay wala mo patingog sa iyang trumpeta agig pasidaan sa katawhan, bisag nakakita siya sa kaaway nga nagkaduol na, ug unya makasulod sila ug pamatyon ang mga makasasala, ang paninglan ko sa ilang kamatayon, mao ang magbalantay. Busa gipili ko ikaw o tawo, ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo mao'y imong isulti kanila, agig pasidaan. Kung maingon ako sa usa ka tawong dautan, mamatay ka gayod, ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala apan ikaw, ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kini tagda, mamatay siya nga makasasala apan wala kay tulubagon. Ang Ginoo miingon kanako, busa tawo, isubli pagsulti ngadto sa Israel ang ilang gisulti. Ang among mga kalapasan ug mga sala maoy hinungdan sa hilabihang kalisod nga among giantos ug hapit na kami mga matay. Unsaon man namo pagkabuhi? Ingna sila nga ang Ginoong Dios dili malipay sa kamatayon sa taong dautan. Ang ikalipay niya mao ang dautan mobiya na sa dautan niyang mga buhat aron dili siya mamatay. Busa hunong nakamo sa pagpakasala kay nganong tuyuan man ninyo ang kamatayon o katawhan sa Israel. Tawo, ingna ang imong katawhan nga ang katarong sa usa ka tawo dili makaluwas kaniya kun siya makasala ug ang dautan usab dili na silutan tungod sa dautan niyang nabuhat kun siya maghinulsol ug mobiya niini. Apan ang katarong sa tawo dili na magpulos kaniya kun siya magpakasala. Bisag nag-ingon ako nga dili gayud mamatay ang matarong apan kun magsalig siya sa iyang katarong ug magpakasala, mahimong walay pulos ang matarong niyang binuhatan ug mamatay siya diha sa iyang sala. Unya bisag nag-ingon ako sa taong dautan nga mamatay gayud siya apan kun maghinulsol siya ug magbuhat na sa matarong, kung iuli niya ang garantiya nga iya nang gipanag-iya ug ang mga butang nga iyang kinawat ug kung sundo niya ang mga lagda sa matarong nga pagkinabuhi, dili siya mamatay. Dili na isipon ang tanang sala nga iyang nahimo kay nagbuhat naman siya sa matarong. Apan nag-ingon ang imong katawhan, dili husto ang paagi sa Ginoo. Apan ang tinuod mao nga ang ila hinuong paagi maoy dili husto. Kung ang matarong dili na magbuhat sa matarong ug magpakasala na, siluta ni siya sa kamatayon tungod niini. Ug kung ang dautan usab mobiya sa iyang pagkadautan ug magbuhat na sa matarong, makabaton siya sa kinabuhi. Apan moingon gihapon kamo, ang paagi sa Ginoo dili husto. O katawhan sa Israel,
hukman ko ang tagsatagsa kaninyo, sumala sa inyong binuhatan. Sa ikalima nga adlaw, sa ika-10 nga bulan, sa ika-12 nga tuig, sa among pagkabihag, usa ka tawo nga nakalayas gikan sa Jerusalem miadto kanako og miingon, nailog na ang syudad. Niya nang gabii sa wala pa moadto kanako ang maong tawo, gihikap ako ni Yahweh o giabli niya ang akong bakba. Sa pag-abot sa tawo niya ng pagkabuntag, nakasulti na ako. Giingnan ako ni Yahweh, tawo, ang mga lumulupyo nining mga lungsod sa Israel nga nangagunob na nagsigig ingon. Sa pagpanag-iya ni Abraham nining yuta siyarang usa apan karon daghan nakitabo sa maato ged kining yuta. Ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, mikaon kamog karni lakip ang dugo niini. Misimba kamo sa mga Diyos ug nagpatay kamo sa inyong isigataw. Ug karon nagtuo kamo nga inyong mapanag-iya kining yuta. Gipakasayon lang ninyo ang pagbakyaw sa espada. Nagbuhat kamo sa mga buhat nga salawayon o nakihilawas kamo sa asawa sa inyong silingan. Gipakaingon ba ninyo makapanag-iya kamo ni ining yuta? Ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Ingon nga ako buhi, ipanumpa ko nga ang nagpuyo sa mga dapit nga nagunog mahiagom gayud sa espada, ug ang nagpuyo diha sa hawan ipatukob ko sa mga mananap. Kadtong atoan magpuyo sa mga kuta ug sa mga langob, mga matay pinaagi sa sakit. Gunubon ko ang tibok nasod aron mahanaw ang iyang gipasigarbong gahom. Lumpagon ko ang ilang mga bukid aron wala nay moagi niini. Makaila na unya sila nga ako mao ang Ginoo, dihang gunubon ko ang tibok nasod tungod sa daotan nilang mga buhat. Ang Ginoo miingon kanako, tawo, ang imong katawhan naghisgot bahin kanimo. Diha sa mga paril o sa mga pultahan sa mga balay, nag-ing nanay sila, ngari og pamati sa gisulti sa Ginoo. Manganha sila kanimo nga magpanon ingon nga akong katawhan ug mamati sila sa imong isulti apan dili sila motuman niini. Sa ilang sinultihan magpatuo sila nga dako sila gugma kanako apan ang tinuod mao nga gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan. Alang kanila, ikaw daw usa ka mga awit nga nag-awit ug awit sa gugma, anindot ug tingog ug maayong mutugtog sa alpa. Mamati sila kanimo apan dili mutuman sa imong isulti. Apan sa dihang mutuman na ang akong gipasulti kanimo makailaon niya sila nga may propeta di ay diha sa ilang taliwala.